nakadepende ra gyud ka sa kabubuton sa imong agalon, sa imong Lord. Mabitaw tang moingon ta kang Ginoong Hesus Lord, pero dili ka gusto butan ka. No, Lord imo tawag kang Ginoong Hesus, pero dili ka gusto butan ka. Magbuot kag imo. Apan ang ulipon sa Biblia atong masabtan nga nakadepende ra gyud siya sa iyahang agalon, no, sa iyahang master. Og sa Biblia atong masabtan nga wala niya gi-condemn, no, wala niya gi-condemn ang slavery, no, apan iyang gi-recognize nga usa ka social construct, no, social construct iyang gi-recognize. Og sa panahon ni Ginoong Hesus makita gyud nato nga normal usa ka panghitabo sa society, no, nga naay ulipon og naay agalon, naay amo. Og atong masabtan sa mga pinulungan ni Ginoong Hesus, kadaghan siya nagamit og mga illustration. Example sa Matthew 25, nagamit siya og slaves gyapon. Diri sa John, nagamit siya og slaves gyapon, John 17. John 15, nagamit siya og slaves gyapon. Og diri sa Lucas, og daghan pa na mga pulong. Og atong makatunan nga bisan ang mga nag-unang Kristohanon or ang mga apostoles, niangkon sila nga sila slaves, ulipon. So, ganahan mo tawag ulipon. So, karon na panahon, matod pa, wala na ulipon ron. No, wala na may ulipon. Di ba kung magpa-maid ka o muadto ka, mag-abroad ka, di man ka ulipon. No? Servant pwede. No? Tungod kay gibaydan man ka, na kay kontrata pirmahan. Kung dili niya matuman ang kontrata, mo adto ka sa embassy, mo reklamo ka nga, sir, wa man ko kan adiri, no, muhawa na ko, mubalis ka. So dili ulipon. Tungod kay ang ulipon, tibuok kinabuhi nimo, gipiyal na nimo sa imong agalon. So ingana ang relasyon sa ulipon ug sa Lord, sa agalon, sa master niya. Masabtan nato nga ang pagkaulipon is the best of all possible relationship. Tungod kay kung aduna kay agalon, nakadepende ang imuhang gi-care ka sa imong agalon, gipalit ka sa imong agalon, gipanag-iya ka sa imong agalon, giprotektahan ka sa imong agalon, disiplinahon ka sa imong agalon, i-provide sa imong agalon ang tanan nimong gikinahanglan, ug i-reward ka sa imong agalon, ug higugmaon ka sa imong agalon. Ingana ang senaryo sa Biblia. Kabalo ba mo nga sa panahon ni Ginoong Hesus, mas nindot mahimong ulipon kaysa mahimong hired men. Sa ato, di ba, common sa ato, magpainadlaw ka, no? Magpainadlaw ka. Apan, masabtan nato, kung naalang ka sa maayong amo, sa panahon ni Ginoong Hesus, mas maayo pa nga ulipon ka kaysa usa ka hired men. No? Inadlaw kaysa hired men. Tungod kay, kaniadto, kung wala kay trabaho, mutindog ka nga to sa merkado, no? Magtindog ka sa market, maghulat ka na mo hire ka nimo, kahinumdum mo sa sambingay gamit na Ginoong Hesus nga nagi-hire og sayo, nagi-hire og hapon, di ba? Nagi-hire og hapon og igayo, unya parehas tanan ang gibayad. So mao na hired men, maghulat ka didto sa market kung kinsay mo hired sa imo. Kung walay mo hired kanimo, goodbye ka, gutomon ka, wala imong pagkaon. Apan kung ulipon ka, paliton ka sa usa ka galon, wala na kay problema kay nakadepende na ang tanan kanimo sa imuhang master, no? Tanan nimong gikinahanglan. Ug ikaw pod wala kay pwedeng buhaton nga wala gisugo sa imuhang Lord. Nakadepende ka tanan kaniya. Ug mao ni nga relasyon ang gipakita ni Ginoong Hesus or gistorya ni Ginoong Hesus nga mao ni ang tinuod nga Kristohanon. Nakadepende ka tanan ngadto sa imong Lord, sa imuhang master, sa tanan nimong buhaton. Kung naamo diha sa Bible no, tanaw ninyo Roma 1:1. Si Pablo mingon, ako is a bond servant, or sa Roma gyapon, sa Griko gyapon is doulos. Ako usa ka ulipon ni Kristo. Si Pablo ni angkon nga siya ulipon ni Kristo. 2 Peter chapter 1 verse 1. Si Pedro miingon, ako ulipon ni Kristo. Si Pedro miangkon nga siya ulipon. Jude 1:1. Si Jude miingon pod, ako slave ni Kristo. Sa Revelation 1:1, si John miangkon, ni si Apostle John miingon siya, ako slave ni Kristo. Si James, no, Santiago 1:1, si James pod miangkon, ako ulipon ni Kristo.
pero sa karon na panahon wala na mangkon og ulipon. Dili na taganahan og tawgon og ulipon. So usahay di taganahan tawgon og ulipon man di ay naulipon sa utang, no, maulipon na sa pagpangutang or daghay mga butang nakaulipon kanato. So mas maayo, mas dako natong ikalipay nga tawgon ta nga ulipon sama ni sa mga apostoles nga tawgon sila nga ulipon ni Kristo. Nga ulipon ni Kristo. So karon atong tanaw ning istorya. Tanaw ning istorya ayo mo kabalakan kay dili gyud kay ko magdugay, no, kay kuan man ni overnight prayer meeting. So ampo gyud ang atong taas niyan. So nganit na sa gi-example ni Ginoong Hesus. So atong masabtan nga una iyang gipakita ang kung atong sugdan sa verse 1 na ay may tungod sa sala, may tungod sa pagtuog, may tungod sa duty. Morning sa 7 to 10 atong makita. Apan atong masabtan ang kining tulo naghulagway about sa humility, pagpaubos sa usa ka Kristohanon. The hallmark of being a Christian or sa mga pastor, the hallmark of being a pastor, kinahanglan gyud humility gikan sa pagsugod hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. Pagpaubos tanan. O karon atong tan-aw ni mingon siya, kung usa ka ninyo na ay ulipon, no, na ay ulipon. Suppose nagdaro siya, common nga panghitabo kanadto, either magdaro sa uma or magatiman sa mga karnero. Suppose miuli siya, no? Miuli siya gikan sa field. Atong masabtan kung imo ning tanawon, paniud to ni na oras muuli siya aron pag-atiman sa pagkaon sa iyahang agalon, sa iyang amo. So maniud to sila di pares ato las 12 gyud sila, either 2 or 3 nga nanahilaan pagpaniud to. So comes into the field. Come along now at moingon ba kuno ang agalon nga ali kaon, uy kapoy ra ba ka, no, kapoy ra ba ka ali pagkauna. So atong masabtan nagipakita ni Ginoong Hesus nga dili gyud moingon ang agalon, kun dili mo yun siya paghugas imong kaugalingon kay dili ko gusto nga baho ka nga magatiman kanako kay gikan gud sa umahan. So anda may imong kaugalingon aron nga presentable siya nga mo attender sa iyahang amo. Pagkahuman anda mo niya ang pagkaon, pagkahuman adisir pa siya mukaon, ug mingon si Ginoong Hesus, mauna kita, no, mauna ang atong iingon sa tong kaugalingon. Ug moingon ta, after that moingon ta, we are unworthy slaves, we have only done our duty. So dili lang ka moingon nga usa ko kaulipon, imo pag yung ingnon imong kaugalingon, wala koy bili nga pagkaulipon. So ang mga Kristohanon, lakip ang mga pastors are unworthy slaves. Dili bot pasabot nga walay bili ang atong trabaho, no, dili bot pasabot nga ang inyong gibuhat sa simbahan, sa iglesia, pag-share, pag-disciple, faithfully pagtuon sa pulong sa Ginoo nga walay bili, no, dili bot pasabot nga wala nay bili, kun dili wala na kay extra credit ni ana, no, wala na extra credit nimo ni ana. Tungod kay tanan credit kang Ginoong Hesus man. No? Tanan credit ngadto man kaniya. So angay lamang gyud nga magpaubos ka ug moingon nga walay bili, wala koy bili nga ulipon. Tungod kay may kag unworthy, no, unfit, dili angay unprofitable. Wala na kay bonus ni ana. Dili ka moingon nga tungod kay 20 years naman ko sa pagserbisyo ning simbahan na lagmit ako na ilabaw diri sa tanan, no, ako na pinakaabtik diri labtik, wala na makalupig sa ako sa kahibalo, no, ako na sunod kang Kristo diri, wala ing ana na pulong, no, wala ni ana. Ang imo ra gihapong certificate is unworthy slave. So not that we are worthy of greater title, but we are worthy only of hell. So ato ang permit manan nga ang angay kanato is ang impierno lamang kayo. Mo gani nga it is by grace, it is by mercy. Nganong makatindog man usa ka tawo diri, nganong makashare man usa ka tawo, nganong ang tao mabago man, nganong ang tao mahigugma man sa Dios, nganong ang tao maka-evangelize man, nganong makaampok man ta sa Ginoo tungod sa grasya. Kung ang worthiness ang atong pangitaon, unsay angayan kanako, unsay angayan kaninyo, atong masabtan sa Biblia nga impierno ang angayan sa matag usa. Bisan kinsa pa ka, no, bisan kinsa pa ka, impierno gyud ang angay kanimo.
So, og hangtod karon ang tanan kanato, tanang Kristohanon karon nagtindog lamang pinaagi sa grasya sa Ginoo. Diba? Makapadayon lamang pinaagi sa grasya sa Ginoo. Adunay illustration sa kapastor nga ganahan ko maghinumdom nga sa isa ka kamot giopro sa Dios ang grace, ang grasya, ug sa pikas niyang kamot gipugna niya ang wrath of God, ang kasuko sa Dios, no. Sa karon nga panahon iyang giopro, giabli ang iyang kamot minsan di ang grasya, no, kinsay mudawat ni ani libre makaangkon gayod apan sa iyang pikas kamot gihawidan po niya ang iyang kasuko. One day buhian niyang duha, wala nay grasya ug di na niya pugngan ang kasuko, tanan na ipahampak. So tanan na ipasilot or isilot ngadto sa mga wala mo dawat sa iyang grasya. Karon our worthiness is in Christ. So ang atuwa namang worthiness kang Kristo lamang gyud. Mo nang every time may tungod kang Kristo, si Kristo lamang gyud. Walay pwede nga mo shine ta, ni shine man ko diri sa musimad. Dili pwede nga ikaw ang makita, no? Ikaw makita. Believe gyud ko ni pastor ko. Dili pwede kun dili ang makita si Kristo, pero may gyud si Christ ang ma-exalt tungod kay mao man na, di ba kung naay ulipon, kung ako na ulipon, di ko mosugot nga ang akong ulipon ang mailado nga pagkanindot ato na dili ko gusto ang dungog sa akong ulipon kun dili ang credit gyud. Mabitaw na sa mga kumpanya kinsa may naghagog ayo tungtod sa ubos, pero ang makakuha sa credit ang tag-iya, no, ang tag-iya nga grabe ni siyang tawhana, milyonaryo, bilyonaryo, tungod kay dili ka mosugot nga ang ngalan sa imong kumpanya maadto ang dungog sa usa ka gamay lamang kaayo nga empleyado. Sama usab sa ato ang kinabuhing Kristohanon. So dinhi ta sa usa ka illustration, no, sa usa ka illustration, ang usa ka faithful kaayo nga pastor, no, inta lang faithful kaayo siya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, sa pagproclaim expository nga preaching, no, tanan nga gisgot sa Biblia iyang itudlo. Pag faithfully pag-evangelize, pag-disciple sa iyahang mga gingsakupan or sa mga kauban sa simbahan, o kumpara po nato sa usa ka faithful nga tigsilig sa simbahan, no, di ba, naapoy faithful nga nagsilig simbahan, buntag sayo magsilig siya, maghidlo siya, magtrapos bintana, nindot amo din kay way bintana, so lahos ra way trapuhan og silig wa ko siligon, no, kay puniton ra. So inunta lang adunay isa ka pastor nga faithful kayo, kugihan kayo mag-evangelize, no, kugihan kayo magtuon sa pulong sa Ginoo, mabilar siya sa pagampo sa iyang mga membro, no. Dili nato basihan, no, ang kanang success sa usa ka pastor sa kadaghan sa simbahan nga natukod sa kadaghan sa membro, tungod kay santanan nato sa Acts ang focus yun nila is ang purity sa iglesia, no, ang purity sa usa ka church, dili ang number sa church. Although gi-account nila ang number, may silang 3,000 ang nakuha na born again, na bautismohan, apan wala nila gi-consider ang pagdaghan simbahan nga mooy ilhanan sa usa ka maayo nga iglesia, kundi ang pagkaputli, no, ang pagkaputli sa iglesia. So balik na sa illustration, ang katong faithful nga pastor o faithful kayo nga manilhigay sa simbahan, pag abot nila sa langit, unsa may ilang madungog. Unsa ingon sa Matthew 25, no? Matthew 25, 21 o 23, parehas naman na napuno. Mingon siya, 23, his master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge in many things. Come and share your master's happiness." Ang faithful na pastor o ang faithful nga tigihidlo, parihas ra og commendation nga madawat ngadto sa atong amahan. Well done, good and faithful slave, no? Well done, good and faithful slave. Walay extra bonus niya na, walay extra credit niya na. Tungod kay walay credit nga angay kanato kun dili kang Kristo lamang gayud. So parihas lamang tanan. Ang faithful nga worship leader, ang faithful nga Sunday school teacher, ang faithful nga magtudloay sa mga bata, ang faithful
nga deacons, ang faithful nga young people, ang faithful nga bana, ang faithful nga asawa, ang faithful nga anak, parehas lang ingon sa Ginoo, well done, good and faithful servant. So, pastors are no special. No, wala special. No, dili special ang mga pastor. We are all part of the body of Christ. No, parte tanan sa lawas ni Kristo. Ingon ang Roma 12, parte tanan. No, parte tanan. Lahi-lahi lang og gasa, lahi-lahi function. Tungod di man pwede sa kalawas dalunggag tanan, matatanan. So lahi-lahi og function apan parihas ra tanan. Parihas ra tanan, walay special, walay labaw. No, walay labaw kundi patas sa tanan sa lawas ni Kristo. Ato di manan nga ang mga pastor is not the head of the church, kundi si Kristo. Christ is the head of the church. Walay santo papa, walay mga ministro, walay mga bishop, no, walay mga pastor, walay bisan kinsang head of the church, kundi si Kristo lamang gayon. Christ is the head of the church. Muna nga kitang tanan level lamang ngadto sa Dios, lahi-lahi og trabaho apan parihas lamang i-commend kung imong gihimo faithfully. Karon atong tanawon ang hallmark, o to hallmark of the Christian faith is humility. Pagpaubos. Bisan si John the Baptist, unsa ingon niya John 3:30, unsa ingon ni John the Baptist? He must increase, I must decrease. No? He must increase, I must decrease. Sa dihang mibalik ang mga tinunan ni John, miingon nga magtutudlo ang tao nga imong gibautismohan mas daghan nagsumusunod kaysa nimo. Unsa ingon niya? Madawat lamang sa usa ka tawo ang gihatag kaniya nga gikan sa kahitasan og nag-ingon ako kaninyo, I am not the Christ, kundi siya nga akong gibautismohan. Og mayon siya, he must increase, I must decrease. Matud pa sa usa ka pastor, murag si J.C. Ryle, ingon siya nga ang trabaho sa usa ka pastor is magtuon faithfully sa pulong sa Ginoo ug magwali sa pulong sa Ginoo ug sa katapusan sa iyang kinabuhi malimtan na siya. No, angay lang gyud nga malimtan na ka. Dili ka maninguhang nga unta pag wala nako na mga monumento nako diri. Naanay picture nako diri no kung wala nako. No, walay ingana kun dili ang mabilin sa kasing-kasing sa tao nga si Kristo dapat mapataas. Si Kristo mapataas. Mapadayon ang gisugo ni Kristo, mapadayon ang tumong ni Kristo. No, so moingon ta nga pastor, di magid ko makadawat nga ulipon ko. No? Gusto gyud ko nga what about ang John 1:12 niingon man nga for those who believe and receive, he give them the right to become children of God. Gusto ko tawagon nga anak, di ko gusto tawagon nga ulipon. No? Kay naaman sa Biblia pod na niingon nga he gave them the right to become children of God. Atong katunan nga dili ta naturally anak sa Dios, no? Dili naturally mingon gihatagan og katungod na mahimong anak. Og atong tanawon nga konsepto to siya sa kaluwasan, no? Bisan dili ka ngayon nga tawgong anak, gihimo kang sama sa anak, gihatagag katungod sa anak tungod kay sa dako nga gugma sa Dios gihatagan kaniadto na mga right. So konsepto to siya sa kaluwasan. Apan sa concept sa ato ang responsibilidad, sa atong dungog, sa atong duty diri sa kalibutan, mga ulipon ta. No, ulipon ang angay itawag kanato. Dili lang basta ulipon. Unworthy slaves. Walay angay nga ulipon. Ingna kuno yung tapad, walay angay na ulipon. Angayan ba? Angayan ba siya nga walay angay nga ulipon? Angayan ba siya? So, atong tanawon ang John 1:12 mo tuno in terms sa ato ang kaluwasan, pero in terms sa ato ang duty is mga walay angay ta nga ulipon. So, atong tanawon last verse na ata ko ni. Dili pa. Second to the last. Roma 6:16. No, isa ni sa wala nila giusab, no, gi-retain nila nga slave, no, gi-retain nila slave. Maklaro ba sa inyo? Masayag ko diri. Roma 6:16 to 18. Mingon siya, don't you know
that when you offer yourselves to someone to obey him, as slaves, you are slaves to the one whom you obey. Whether you are slaves to sin, which leads to death, or to obedience, which leads to righteousness. Ug mingon siya, taman man na sa 18, luksohan pa na ako sa 22, siya, but now that you have been set free from sin and have become slaves to God, the benefit you reap leads to holiness and result in eternal life. So masabtan na to nga musugot tao sa dili, ulipon ang tao. No? Musugot mo sa dili, musugot sila or sa dili, ulipon gyud ang tao. Either sa sala or ngadto kang Kristo sa pagkamatarong, which leads to eternal life. So walay usa makaipsot, ulipon gyud ang tanan. So moingon bitaw nga gawas nun kuno sa kalibutan, pero ulipon di ay kung atong tanawon. Kung atog yung sakton, ulipon di ay kasabisyon, di ko ganahan diha sa inyo ha, na moingon bitaw kay dili daw makasigarilyo, dili makainom, dili makasugal-sugal, no, dili makatigsimay, unsa na lang diha. So ako bitaw sila ingnan, wa may bawal diri. No, walay bawal diri. So apan sa dihang maborn again ang suka tao, naturally iyahan naging biyaan, no, iyahan yung biyaan ang mga sala nga nakaulipon kaniya. Kay naulipon naman siya. Mingon ang Bible, gipalit na ta, you are bought with a price. No, ang pasabot niya na, gikan ka sa marketplace, ulipon ka sa laing tao, ulipon ka sa sala, apan gipalit ka ni Kristo, pinaagi sa iyahang dugo with a precious price. Ang dugo mismo ni Kristo, mo'y gipalit ka na to aron nga mahimo kang iyang ulipon, musunod ka ngadto kaniya. Siya'y magbuot kanimo para sa imong kaayuhan. So usa kanindot kaayo nga analogy or pagrepresentar sa Bible nga kanindot di ay mahimong ulipon ni Kristo. Tungod kay ingon sa Roma, maulipon daw ka sa pagkamatarong, dili na nimo mapugngan imong kaugalingon nga mubuhat og maayo. Ug imo nang kasilagan ang mga sala nga once imong gihigugma. So nahigugma kaayo ka sa mga sugal, apan karon imo nagyong gikasilagan tungod kay gipalit naman ka ni Kristo, gibag-o naman ka ni Kristo. So ingana kanindot ang mahimong ulipon ni Kristo. Og kini last verse na nako, Revelation 4 atong makit-an unsa day senaryo sa langit, no, senaryo sa langit. So nakit-an ni Apostle John, Revelations chapter 4 verse 10 to 11. Mingon siya, the 24 elders fall down before him who sits on the throne and worship him who lives forever and ever. They lay their crowns before the throne and say, you are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power. For you created all things, and by your will they were created and have their being. So masabtan nato nga sa langit di ay i-crown ang Kristohano. Apan ato pong hubuon ng atong kuruna o atong i-lay down sa tiilan ni Ginoong Hesus, who is worthy of all praises. Makita nato hangtod sa langit there is humility. Mabitaw na nga ang number one, pinaka-dangerous nga sala para sa mga Kristohano is pride, no, pride. Tungod kay mo ay naka-fall kang Lucifer, ug mao po'y maka-fall kanatong tanan kung dili ta mahimong maigmat ni ana, no. Nana kay pride, nana kay may ka nga ay 50 years na ko diri unya karon ingay ingunon lang ko ni mana nga sayop ko, dili na pwede. Nana kay garbo, nakalimot ka nga unworthy slaves ka, nakalimot ka nga ang dungog di ay kang Kristo. Ang tanang dungog kang Kristo, walay dungog nganhi kanako, walay dungog diangan na kaninyo. Although koronahan ta sa langit tungod sa gugma ni Ginoong Hesus, tungod sa pagkanindot sa iyang himaya, makoronahan ang tanang Kristohanon. Apan sa dihang musinggit diri sa una ni naaman ang mga serapin, no, musinggit sila, balaan, balaan, balaan. Sa dihang musinggit ang mga anghel, mingon ang Biblia, ang 24 elders, gihubong ilang korona, gilay down sa tilan ni Ginoong Hesus, ug mingon, you are worthy of all praises. So ingana usab sa atong kinabuhi,
padayon ang atong pagpaubos. Tanan ni nasabtan sa mga apostoles, nasabtan ni John the Baptist, nasabtan sa mga anghel sa langit. Og I hope and pray masabtan atong tanan karon nga panahon. Masabtan nato nga kita di ay piniyalan ra sa Ginoo. Nga kita di ay walay angay, walay bili. Sa dihang matapos, mingon man sa verse 10, sa dihang matapos na nimo tanan, nagipabuhat ka nimo. So kano sa man matapos ang tanan gipabuhat ka nato? Kung patay na ta, no, kung mamatay na ta. O di man ka pwede maingon nga na naman ko yung arthritis, no? Lisod naman ko, kay medyo daran ako, di na ko, mundang na ko, wala nga na. Matapos na ang trabaho sa Kristo kung patay na ka. A-discern ni mo madawat, kung karon pa sa to, madawat ni mo certificate, no? Or na-plaque ni mo, plaque, no? Nakabutang dito, unworthy slaves, no? Walay angay, tungod kay ikalipay man nimo nga napasidunggan ang imong Lord, no? Mas dako nimong kalipay or maoy imong soul nga kalipay kay mingon siya sa Matthew 25:21-23, min siya, come and join your master's happiness. Kalipay nimo ang kalipay sa Dios, kalipay nimo ang kalipay ni Kristo nga siya mapasidunggan. Mag-ampo ta. Langit ng Amahan, thank you Ginoo sa imong kayo. Thank you sa imong pulong. Thank you Ginoo kay imo kaming gipalit. Pinaagi sa imong hamiling nga dugo. Thank you Ginoo kay walay usa ka namo nga angayan, walay usa ka namo nga deserving. Apan kaning tanan tungod sa imong dako nga gugma, tungod sa imong dako nga grasya, tungod sa imong dako nga kaluoy, ug aniya kami karon makahinuklog ug nangalipay sa imong pulong nga kami di ay imuhang mga ulipon. Tabangi kami Ginoong Dios nga ang direksyon sa among mga kinabuhi is dili among mga pagbuot kundi imuha gayong pagbuot kanamo. Ginoo, sama sa usa ka ulipon imuha kaming disiplinahon, imuha kaming giprotektahan og kalipay namo kay imo pud kaming higugma. Salamat ni aning tanan Ginoong Dios. Kung aduna may usa ka namo Lord nga wala nagsubay sa imong kabubuton, wala nagsubay sa imong pagbuot, I pray imo siyang disiplinahon, imo siyang ibalik sa kamatuoran, ibalik sa authority sa imong pulong sa Bible Ginoo aron nga kaming tanan ma-inline nga na kanimo ug kaming tanan Ginoong Dios sa imong pagbalik maka-join sa imong kalipay. Salamat Ginoo kay although na yung mga pag-antos nining kalibutan na apan ang imong saad still stand ug wala gyud malihok Ginoo. Og imo gid kaming balikan, imo gid kaming kuhawon og nagay luna nga imong giandam alang kanamo. Father God, kining tanan namong gikalipay bisan pa og biayon mining kalibutana, bisan pa Ginoo gi-persecute mining kalibutana. Apan kalipay namo kay nagmadaogon ka og kaming tanan nga imong mga ulipon nagmadaogon na pod. Kining tanan namong giampo, gipangayo in Jesus name. Amen.